ang tema nga buot na ko nga pakigambit nining atong pagpamalandong karon mo kini gitawag o kalinaw, peace. Kung ang atong sermon title naguluhan o ang Diyos maghatag sa kalinaw. Ang atong teksto nini gibasa na ganiha gikan sa mga taga-Roma kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 5. Ang katuyuan nining atong pagpamalandong mao nga unta atong susihon ang atong kaugalingon. Kung kita may kalinaw ba ingon nga mga magtotoo o ingon nga mga Kristiyano o usab ang dugang katuyuan mao nga unta mapalambo ang atong kaambuhan nga ang kalinaw mahimo mapalda. Dili malalis nga kita uhaw o nagpangita sa kalinaw. Tingali mo ito na malinaw kita. Apan ang atong pag-angkon kaha nga nini mga taknaa kita malinaw daw sama lamang sa usa ka idlas nga damo. Ngano tungod kay nasayod kita nga dili hingpit ang atong kalinaw. Aduna kitay mga kahangawa, aduna kitay mga kabuon, aduna kitay mga problema. Tingali atong bation ang kalinaw sa pipila ka oras o pipila ka adlaw naman. Apan sa tagulaho mubanos na usab ang kahasol sa atong kasing-kasing o guna-una nga muhikaw nga nato sa atong gitinguha ng kalinaw. Niining kalibutan daw atong tataw nga masabot nga ang kalinaw kung ato magmaangkon kaha mura lamang kini sa awit nga I'm laughing at the outside but crying in the inside. Tingali tanawon ta nga may kalinaw apan sulod sa atong kasing-kasing anaa ang kagulian, wala ang kalinaw. Mabitaw siguro na nga sigihan bitang kalinaw o siguro ang kalinaw maana ka ninyo, maana ako sa kanimo tungod kay lagi ang kalinaw idlas daw sama sa idlas nga damo. Walay usa kanato bisan pa sa hutong sa mga adunahan, sa hutong sa mga naahan, sa hutong sa mga dato nga wala magpangita og kalinaw. Adnang kalain-laing suliran nga atong hisugatan, madato man ang atong kahimtang o pobre, sigurado nga magdulot kanato og kahasol, magdulot og kahangawa, magdulot og kahigwaos sa kasing-kasing o guna-guna. Kahasol, kahangawa o kahigwaos nga musakmit o muhikaw sa kalinaw nga atong gitinguha. Sa ako nang gingon ang kalinaw sama sa usa ka idlas nga damgo. It is like an elusive dream. Peace is like an elusive dream. Kini tungod kay sa tinud-anay sagad kanato dali ma-discourage, dali ma-discourage, dali masagmuyo kung may makahasol na. Labi pa kung may mga bugat kita nga problema nga masugatan o daw lisod pakigharungan. Dugang niini mao nga idlas gyud ang kalinaw tungod kay anaa kini niining kalibutana. Ania niining kalibutana ang nagkadaiya nga alantuson nga muhikaw kanato sa kalinaw. Mao kana ang giasoy sa Juan kapitulo 16 bersikulo 33. Anaa ang gubat, anaa ang kagutom, anaa ang lino, anaa ang kamatay, ug uban pang katalagman nga
magdalit og kahasol, magdalit og kaguol, magdalit og kahangawa nga musakmit o muino sa kalinaw nga atong gitimuha. Mao kini ang atong masabot sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 11 ug atong matandi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 7 ingon man sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 8. Mga elemento kini, mga butang kini niining kalibutan nga muhikaw kanato sa kalinaw. Busa dili gyud tiaw ang atong paginahanglan niini. Niini tukiunta ang pipila ka mga pagtulunan. Una niini mao ang paghulagway sa kalinaw. Unsa ba gyud ang kalinaw? Daghantag mahuna-hunaan ni kalinaw. Wanay bawon, linaw na. Nanay kalinaw sa dagat, wanay bawon, magkapanginhas na tao, magkapamasol, magkapamuko. Linaw ng panahon, kaya wanay kusog ang hangin. Linaw na. Kunya pagkaman, hayag na nga ni ang adlaw, linaw na. Kay hayag na ang adlaw. So, tingali, ingon nini ang ato paghulagway sa linaw. O tingali mo ingon nga, linaw na ang among pamuyo tungod kay na amilong agon. Linaw na ang among pamuyo kay na ami ikabayad sa tuition. Siguro mao kini ang kalinaw nga atong tinanawan alang sa paghulagway niini. Apan kung tan-awon ta ang tinuod nga kahulugan niini, atong masabot nga dili lang kini, dili lang limitado niining atong paghulagway ang kahulugan sa kalinaw. Sa orihinal nga pinulungan nga mao ang Griego diin nasulat ang bag-ong tugon sa Biblia, ang kalinaw gitawag og erene. Nindot no? Erene. Dinis muskayan kaniadto bihay babae nga ginganlan og Irene, sinang Irene. Bihato siya nagpuyo dool sa Kahunoy. Diha ka lang gibaya ni Roseng, amo nay lugar ni nang Irene kaniadto. Nindot nga ngalan ang Irene, gari kung doon na tayo anak o apo nga babae, maayo ning ngalan na gamiton. Tungod kay beautiful ang kahulugan. Irene means peace, kalinaw sa atong pinulungan. Apan wala na ining gamit ni ining ngalan na karon tungod kay tan-aw nato mura og bakya na paminaw. Mao man nga atong mga kabataan sagad inamerikano na og ngalan. Inamerikano nga ngalan nga walay igo nga kahulugan. Basta lang kay it sounds American. Nanay ngalan na ito Wyatt. Siya unsang ra. So ang kahulugan sa pulong Irene sa pamahayag ni Lo and Mida sa ilang Greek lexicon mao nga usa kini kakahintang nga gawas nun, usa kini kakahintang nga gawas nun gikan sa kahasol o kahangaw, kalinaw nga naghatag og kagawasan gikan sa kabalaka o kaguol. Mao di ay naitukma nga kahulugan sa Irene. Kalinaw nga naghatag og kagawasan, libre ang atong panglihok-lihok, libre ang atong panguna-una nga walay kahasol, libre ang atong kalipay nga walay nagahulga nga kasakit. Gawas nun kita sa mga kasakit kung buot nato tungkan. Kalinaw nga naghatag og kagawasan nga kung sabton gawas nun kita sa mga kasakitan, gawas nun kita sa mga suliran, mga katalagman o mga problema nga mahimong mudagat sa atong kinabuhi. Kalinaw kini diin kagawasan kini diin walay kabalaka o kaguol nga mahimong
muhimo kanato og kahasol. Daghan ang mahimo kapahinungdan niini nga pulong kalinaw tungod sa nagkalain-laing sitwasyon nga nagahulga niini. Sama sa kalinaw tali sa mga miyembro sa panimalay. Mateo Kapitulo 10, versikulo 34. Dili tanan sulod sa panimalay. Parehang amahan, parehang inahan, parehang mga anak, parehang mga apuhan. Ingnon ta pagkasulti sandurot nga kadugo sulod sa panimalay. Bisan pagani ang mga lagyo-lagyo na ng mga paryente. Dili tanan sa pamilya maayo o relasyon. Naaganay mga magsuon nga awayon. Naaganay ginikanan o anak nga awayon. Anaa ang disgusto, anaa ang ingnon ta kahiyubos, anaa ang kalagot. So, hulga kini sa kalinaw. Ang panimalay nga walay maayong relasyon, walay maayong pagsinabtanay. Gihulga ang ilang kalinaw. Mao kini ang atong dayag nga maaninaw sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 34. Laing paghulagway niini mao ang kalinaw tali sa atong isig katawo. Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 14. Ngano tungod kay dili tanang tao makagusto o nakagusto kanato. Naagyoy atong isig katawo nga muyamit. Na may daghan nato nga malingaw tungod kay tistisan ta, komedyante ta. Pero taliwala sa daghang bahag katawa tungod sa atong pagkakomedyante, naagyoy magpulis maot nga wa makagusto nato bisan sa atong komedya. So hulga kini sa atong isig katawo. Samot na nga hulga kini sa atong isig katawo kung ang atong prinsipyo sa kinabuhi dili nila mauyunan. Ang atong mga prinsipyo, ang atong mga filosofiya, ang atong panguna-una o mga pagtuo dili uyon sa ilang prinsipyo, dili uyon sa ilang panguna-una, dili uyon sa ilang pagtuo. Mauman gani nga dunay mga pagpanglutos, dili lang personal nga pagpanglutos sama sa pagpanglutos sa isig katao sa atong kasilingan o paglutos tungod sa atong tinuohan. Naa, so hulga sa atong kalinaw ang atong relasyon sa atong isig katao nga wala makauyon kanato. O gusto ko nga maghatag sa panahon nga dinhin ang kalimutan na dili tanan imo higala. Na ang mga ni nagpakahigala nimo apan traidor. Ano ba yan sa Tagalog ang traidor? Traidorin. Na ay mga tao ka imo gituuhan nga imo higala. Pero di ay traidoran ka. Na nga ni imo paginti nga imong gituuhan nga dunay taas o dako nga simpatiya nimo kay imong kadugo apan sa gihapon traidoran ka. Dagama magsuon gani magtraidoray. So hulga kini sa kalinaw. Ano na pa'y kalinaw? Tali sa kanasuran nga unta dili magkagubat. Mabasa ka na sa Revelation chapter 6:4. Hulga kini karon og sa umaabot. Bag-o lang nga naa sa Dios ang banging gubot gihapon ang naay daghang kagubot sa mga kanasuran. So hulga gihapon kini sa kalinaw. Nausab ang panginahanglan sa kalinaw nga matagbo ang inadlaw ng panginahanglan. Ang atong kalisod
nagdalit ka nato og kahasol, gani nagdalit ka nato og kaguol, ug niini nahingkawan kita sa panginahanglan. Ngano tungod kay dili kita tanan may kaarangan, dili kita tanan may kapanimuhaan, dili kita tanan na ay sweldo, dili kita tanan na ay pensyon, dili kita tanan na ay kalubihan o unsa man nga kabtangan nga kapanimuhaan sa pagtagbo sa atong panginahanglan. Naapagyod ang panginahanglan sa kalinaw nga dili masugamak sa katalagman o mahimong gawas nun gikan sa balatian. Kini katalagman di ni malikayan kay gipanagna na nga ang nagkadaiyang katalagman kining bagyong ordinaryo ra na niya hot, kining linok ordinaryo ra na niyadtong ningaging adlaw agahapon may gika-istorya ko kami si Junior Mulget nag-istorya may bahin ni ining mga katalagman kundi na naikapatingang paninganon ni anata sa pre-tribulation era musabot na ining abot sa Great Tribulation. Kaya ni-assulit sa atong Ginoong Jesucristo mismo na ang gubat sa gulan o kagutom, ang kagutom sa gulan o mga balatian kay naay kamatay. Sa gulan pagyud o katalagman kay naay linog, naay pagyo. Naatingali COVID-19 matawatuan, siguro umabot ng COVID-40. Ay 19, 20, 21, umabot na din ng 40. Gamunginan si Junior nga ako John ganahan ko nga daghan unta og mga apo pero ang ako mga nag-ako silang isultihan nga makakita lang mo ang anak na inyong ikaw at pahigo na tungod kay kanang inyong mga anak maunay mo atubang sa dakong katalagman nga mundangat sa kalibutan. Kini sila si Leonard, kini sila si Sandy, si Hannah, kini mga bata mauning makingharong sa daghan pa nga mga katalagman nga moabot nining kalibutan. Gipanag na nga sa maghinapos nga kapanahonan moabot ang nagkadaiya nga katalagman, moabot ngani ang pagpanglutos tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga mo'y atong gibarugan. Na mga ni pagpanglutos karon ako na nagdiwalay ni atong niaging mga Domingo. Gubat mga pagpangluto sa mga Kristiyano sa Siberia, sa North Korea, o sa nagkadiin-diin nga dapit sa kalimutan. Ang mga Kristiyanos ginunos. So, musabot kini, mukailap kini sa kalimutan ang nagkalaylain nga katalagman. Busa, medyo maluoy ko, magtanaw ko sa akong mga apo, labi na yun ng akong sip-sip na si Gia. Maluoy ko magtanaw o man gani nga ang akong panghinaot matag karon ug unya nga moabot sila sa ilang birthday, mao gyud ang pagtuo, paglaom, paghigugma sa Dios. Akong panghinaot nga ang akong mga apo bendisyonan, panalanginan sa Dios ni anang pagtuo, paglaom, paghigugma kaniya. Launta ang Dios magabuhat niya ng pagtuo, paglaom o paghigugma sa ilang kasing-kasing. Nahigugma o turuhan o laongan nila ang Dios sa ilang panaw niining kalibutan. Huwag niyo ko'y laing Panginoon. I have these Trinity wishes for my children. Faith, love, and hope. Launta panalanginan sila niya ng pagtuo, paglaom o paghigugma ngadto sa Dios. Hantagan sila og kasing-kasing nga magatuo, magalaom o magahigugma sa Dios. Sa tibuok nilang kinabuhi nining kalibutan na. Mao ginay akong birthday wish sa tanan nako mga apo. Naana nga ni mag-celebrate nga apo nako, mao ginay akong i-post. Nga akong i-wish ang love,
wishing that God will create in them a heart that will love Him, have faith in Him, and have hope in Him. Mawinay akong ipangayo. Tungod kay bisa nining tulo atong makabot ang kalinaw. So, naay ang kalinaw, mahikawan kita sa kalinaw kung mas sugamak sa balatian o kung naanatas balatian, maghigwaos kita nga mahimo kitang gawas no gikan sa balatian. O angay sa atong pagpamalandong, angay sa atong pagpanghuna-huna, angay sa atong pagpanabot. Nga walay tao niining kalibutan nga mahimong ipahigawas sa balatian. Bisan gani doktor masakit man o doon ako'y kauban sa balay kaniadto nga doktora. Akong kailan barkada sa akong kumpare ang yang bana kay dito sa Saudi ko, engineer ang bana, siya doktora. Pero sa wa pa siya madoktora, naminyo siya niya ng engineer nga barkada sa akong kumpare. Kaila si mama ani. Unya, ang bana na mo ay nagpa-eskwela pagka-doktor. Bright man yun. Imagine na, nanay anak ng mga eskwela pag-medisina, yung graduate, pag mag-graduate, take sa board, pasa. Unya, yung practice pagka-doktor. Bagita na unta siya sa iyong pagka-doktor. Espesyalista na unta siya. Pero, namatay man kaya sakit ng cancer, bata pa. So, walay. Gisipon mga ni ko ganing ha. Pasirit na po sa kong ilong kay. So, walay usah ka na to. Walay tao nining kalibutan nga maghimong gawas nun gikan sa balatian. Mao man gani nga kung dunay balatian ang atong kasing-kasing, atong una-una, dili mahina, mahasol yun, mahangawa yun, maguol yun. Kung kini mga butanga naghikaw ka nato sa atong gitinguha nga kalinaw. Mo bitana moingon ko nga ang kalinaw is like a dream, an elusive dream. Daghan ang sitwasyon nga naghulga sa kalinaw. Gani daw lisod pangitaon o kaputon ang kalinaw. O tungod kay ang Diyos nasayod man sa kahimtang sa tao. Ang Diyos naghatag sa iyang pasalig. Ang Diyos nagahatag sa iyang pulong pasalig nga magkapot ang kalinaw. O ang atong teksto nga gipamalandungan karon nagpasabot niini nga ang atong kahimtang ingon nga Kristohanon, ingon nga magtotoo kahimtang sa kalinaw. Kung atong sabton ang pinakatumo sa Roma Kapitulo 5, versikulo 1, ngadto sa 5, this is the key concept. This is the context. Nga kung ikaw tiunay nga Kristohanon, ikaw nakabato na sa kalinaw. Kung ang kalinaw dili na elusive dream sa imong kinabuhi. Mao na ang punto. O adunay tulo ka pamaagi alang sa atong pagpanami niining maong kalinaw nga gipasalig sa Dios nga atong maangkon sa atong kahimtang ingon nga Kristohanon. Una niini mao nga makamputa ang kalinaw uban sa Dios, peace with God. Makabuta ang kalinaw uban sa Dios. Sa gikayon ko na ang atong kahimtang ingon nga Kristohanon, ingon nga magtotoo, kahimtang na sa kalinaw. Sa atong pagtuo, gipakamatarong kita nga kung sabton nahimo kitang pinasaylo sa atong mga kalapasan. Butang nga maghatag kanato sa kalinaw. Ngano tungod kay
ang kahimtang sa pagkapinasaylo. Nagpahiluna kanato sa kahimtang nga dili na kita kaaway sa Dios tungod sa sala. Ang atong pagkapinasaylo maoy nagtapos sa atong pagkakaaway sa Dios o nagpasiguli kanato gikan sa pagkahimulag kaniya. Naay prueba naa Isaías Kapitulo 59 versikulo 2. Busa nakabota ang kalinaw. Ang atong Ginoong Jesucristo ang naglukat kanato gikan sa kasalanan. Kung mabasa ta kana sa Roma Kapitulo 3 versikulo 24 ngadto sa 25, sa Hebrehanon Kapitulo 2 versikulo 17, sa Juan Kapitulo 2 versikulo 2, sa unang Juan Kapitulo 4 versikulo 10, mga bersikulo na kini sa Biblia nga si Kristo ang naglukat kanato gikan sa kasalanan. Busa sa kahimtang nga nahigawas kita sa kasalanan, unta kini nga kahimtang magadulot kanato og kalinaw. Apan ang pangutana, nindangat na ba kita sa kahimtang sa pagtuo? Muna yung pangutana, nindangat na ba kita sa kahimtang sa pagtuo? Di na ba mo mga gas-kagas o dagan o nanay moingon nga kwe-kwe? Dili na ba bit-bit sa itong chinila sa roho, unat o dagan kung naan mayo wak. Magibaw ko mali. Oo. Kana magabi dili sa ating nga magigus labisa sa kusina kung manay akong library diha. Kunya akong asawa na hibalog yun nga nagyampungan ko ang akong computer, mag-research, kung na akong research, mulingaw-lingaw o mga drama, mga cowboy. Pag palabay lang sa panahon niya, balik na po sa Biblia. Naay panahon nga, naay mamisita na kong nire. Muhagaw-haw. Muingon nga, wak. Ya, muli-li o na kusbita na, dayon sa dere, kaya istorya ta, walihan ka na ko ba? So naapatay, naapabatan, nindangat na ba kita sa matuod na pagtuo, tinuod na bagyo nga kita Kristiyanos. Nagpatuo na bata sa kabubuton sa Diyos. Ingon nga ang pagtuo gipakita diha sa atong pagpatuo, diha sa atong pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Gipasundayan kini sa matang sa atong pagkinabuhi, kinabuhi nga matagong o balaan. Ni ana bata, ni anang kahimtang. Kung galing wala pa nato mandagat ang maong kahimtang sa pagtuo, dan lisod yun makabot ang kalinaw o ang kalinaw magpabilin ingon nga idlas nga damo. An illusive dream. Ikaduha, makabuta ang kalinaw gikan sa Dios. Peace from God. Ganiha, peace with God. Kung ang Diyos uban ka nato naatay kalinaw. Peace from God, ang kalinaw iya sa Dios o gihatag nganhi kanato. Mao kini ang gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo niadtong panahon nga naghinapos na ang iyang misyon dinhi sa kalibutan. Siya namulong ngadto sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga disipulo, sa iyang mga magtotoo, sa iyang mga sumusunod. Siya namulong nga ibilin o ihatag niya ang iyang kalinaw. Ibilin o ihatag niya ang iyang kalinaw. Kalinaw nga dili ikahatag niining kalibutan. Kining kalibutan na makahatag man atong bugas, makahatag man atong kotse, makahatag man atong appliances, makahatag man atong balay. Apan kining mga butanga dili permanenteng kalinaw nga maghatag kanato og kagawasan gikan sa kaguon og kahangawa. Daghang bandato nagliko
Kabasa naman tingali mo, i-google ninyo, rich persons committing suicide. Tagaan mo sa Google, kinsa na mga tawhana, mga bilyonaryo ka. Oo. Di na lang ako marikol ang ilang mga ngalan, pero na ay artista nga sikat sa Amerika. I think it is Joseph kalimutan ko. Naghikog. Umatod pa niya, wa siya'y kalipay. Nga nung wa siya'y kalipay, wa man siya'y kalinaw. Ang kalipay, maoy matawag na to o hulagway sa kalinaw. Malipayon ka kung ikaw nagmalinaw. So magkapunta ang kalinaw gikan sa Diyos. Iya kining gipamulot nga ihatag kini kaniya ngadto sa iyang mga magtotoo. Kalinaw kini nga dili ikahatag sa kalibutan, kay siya lang ang makakahatag niini. O ang katuyuan ngano nga gihatag kini sa Dios mao nga ang iyang mga magtotoo, ang iyang genuine nga mga Kristiyanos, dili na magakabalaka ni magakahadlok sa bisan unsa nga kalisdanan o mga hagit sa ilang pagpuyo niini kalibutan. Naay ba na Juan kapitulo 14 bersikulo 27. Nasayo ng Diyos nga sakiton sila niini kalibutan, lutoson sila ni kalibutan, paglutos nga maghatag nila o kahasol nga maghatag nila kaguol, kaguol nga maghatag nila o kabalaka. Sayo ng Diyos nini Musa, iyang ihatagan sa iyang pasalig nga ang iyang kalinaw ibilin kanila. So mao kini katuyuan. Kung nini gihatagan kita sa pagtulunan nga di kinahanglan nato ang pagpakigsandot sa Dios, suod nga pagpakigdugtong sa Dios diha sa atong Ginoong Hesukristo aron mabatunan ta ang kalinaw, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Ikatulo, makag-ug ang kalinaw nga iya sa Dios. Ganiha, kalinaw uban sa Dios, kalinaw gikan sa Dios, nining higayon kalinaw nga iya sa Dios. The peace of God. Dili di ay ato ang kalinaw. Ang kalinaw di ay iya sa Dios. Ug ato ning makabot kung kita uban sa Dios. O kay uban sa Dios, binlan sa Dios sa iyang kalinaw. Si Apostol Pablo na mahayag niining ngadto sa mga magtotoo sa Pilipos nga ang kalinaw sa Dios, nga kung sabton kalinaw nga iya sa Dios, kalinaw nga dili matugkad sa tao, kalinaw nga manalipod sa ilang kasing-kasing o hunahuna diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus. So nanginahanglan kita nga mahiusa, madugtong yun pag-ayo sa atong Ginoong Hesukristo, kay niini nga kadugtungan mabatunan ta ang kalinaw. Naay prueba na Pilipos kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 7. Dinhi gipasabot kita nga ang Kristohanon o mga magtotoo may pasalig. They have the promise, they have the assurance nga ang kalinaw sa Dios ilang maangkon ug gani maganunot kanila tungod sa ilang kahiusahan kang Kristo. Ngano? Tungod kay ang Ginoong Hesukristo mauman ang prinsipe sa kalinaw. Jesus Christ is the Prince of Peace. Naay prueba naa Isaías kapitulo 9 bersikulo 6 ngadto sa 7. Gani ang pagka-prinsipe sa kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo walay kinutuban. Tungod kay kining kalinawa, kalinaw nga malungtaw.
Gani mauman kini ang gimantala sa mga anghel sa panahon sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay gisulti sa mga anghel, dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait. Unsa may kahulugan niining panagdait? Ang panagdait mao'y laom nga kahulugan sa kalinaw. So glory to God in the highest and peace on earth. Magtanang mukanta para sa Pasko, peace on earth. Oh. Mao kini ang himantala sa mga anghel sa Dios. Nga dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Nga kung sabton kining kalinaw sa tao dinhi sa yuta alang lamang niadtong iyang gikahimutan. Lucas Kapitulo 2 versikulo 14. Ug kinsa ba ang gikahimutan sa Dios? Wala na lain ang iyang mga magtotoo nga nagpatoo. Ang iyang mga tiunay nga magtotoo mao ang gikahimutan sa Dios. Nga kung sabton ang kalinaw uban sa Dios, makabot pinaagi kang Kristo. Ang ikaduha nga major point, ikaduhang pagtulunan mao, pag-ugmad sa kalinaw, developing peace. Ang kalinaw sulod sa galamhan, sulod sa kasing-kasing o hunahuna, gitawag kini og internal quietness. Taliwala sa kagahog sa kalibutan, angay nga ugmaron. Ugmaron kini pinaagi sa atong kadugtungan sa Dios. Ug nagpasabot kini nga ang atong kadugtungan sa Trinidad, sa Amahan nga Dios, sa Anak nga Dios, sa Espiritu nga Dios. Mao kini ang atong masabot sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19. Ngano singular ang paggamit sa name. Ang atong Ginoong Hesukristo ning sulti sa iya, ning mando sa iyang mga tinunan, pinagi sa palingon panlakaw kamo. O isagyaw ang mayong balita, bunyagi sila sa ngalan, baptize them in the name is singular, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So, usama na nga itong Diyos apan tulo ang ilang persona. O kining tulo na ginahanglan kita na madugtong kanila. Sugdan ta ang pagtukit sa kadugtungan. Ang kalinaw ug ang balaang espiritu. Kung buot kita og kalinaw, kinahanglan nga makigdugtong kita sa balaang espiritu. Sa dihang hapit na mubiya ang atong Ginoong Hesukristo niini nga kalibutan, siya ning saad ngadto sa iyang mga tinunan nga kung sakto sa iyang mga magtotoo nga iyang ipadala ngadto kanila ang balaang espiritu. Iyang ipadala ngadto kanila ang magtatabang, the comforter, nga mao ang balaang espiritu nga gikan sa Dios. Na-prueba na Juan Kapitulo 15 versikulo 26 o ato kanang natandi sa Juan Kapitulo 16 versikulo 5. Nagsaad ang Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan nga iyang ipadala ngadto kanila ang magtatabang nga mao ang balaang espiritu. Mao kini ang balaang espiritu nga mikunsad sa atong Ginoong Hesukristo panahon sa iyang bunyag. Marcos Kapitulo 1 versikulo 10 ngadto sa 11.
Katuyuan niini nga masangkapan kita. Katuyuan niini nga masangkapan kita sa kahibalo mahitungod sa Dios. Nanginahanglan kita sa balaang Espiritu sa pagsangkap kanato mahitungod sa kahibalo sa Dios. Ug ang balaang Espiritu mao ang atong magtutudlo. O dili lang basta magtutudlo ang balaang Espiritu, siya pa yun ang magpahinumdum kanato sa mga gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo. The Holy Spirit is not only our teacher. He is also responsible in reminding us on what the Lord Jesus have told us. Na-prueba na Juan, Kapitulo 14, versikulo 26. O niini nga kahimtang gikinahanglan ang pagkinabuhi na masinugtanon sa kamumuon sa Dios. Mga Buhat, Kapitulo 5, versikulo 32, nga kung sabton magmatarong sa atong pagkinabuhi, ingon nga ang pagkamatarong magabunga o kalinaw. O kung nahinumdum pata, ang bunga sa Espiritu, mao ang gugma, ang kalipay, ang pailog, apil ang kalinaw. So nanginahanglan kita sa balaang Espiritu, kay siya magatudlo kanato o magapahinumdum kanato sa mga pagtulunan nga Dios no, sa mga pagtulunan nga magadulog kanato o kalipay. Dugang prueba nini mao ang Isaías Kapitulo 32, versikulo 17 ngadto sa 18 kung itandi takini sa ako nang giasoy nga Galacia Kapitulo 5, 22 ang bunga sa Espiritu. Ang ikaduha, ang kalinaw ug ang anak sa Dios. So kung gikinahanglan ta ang kalinaw, kinahanglan nga makigdugtong usab kita sa anak sa Dios. Dili lang sa balaang Espiritu, kundi sa anak sa Dios. Ang atong ganugtungan sa anak sa Dios nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, importante usab kayo. Tungod kay siya sa ako nang giasoy ganiha, si Kristo mao ang prinsipe sa patindain. Isaías Kapitulo 9, versikulo 6. O dili lang basta prinsipe sa pangigdait ang atong Ginoong Jesucristo. Siya pagyud ang Ginoo sa kalinaw. Jesus Christ is the Lord of peace. Na-prueba na ikaduhang Tesalonica Kapitulo 3, versikulo 16. Kung may tunay kita nga kadugtungan kang Kristo, may saad siya kanato nga bilinan kita gani hatagan sa iyang kalinaw. Mao kini ang iyang saad ngadto sa iyang mga magtutuo. O nang hisgutan ko na niini ang Juan Kapitulo 14, versikulo 27 o ato kining matandi sa Juan Kapitulo 16, versikulo 33 bisan pa sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 3, versikulo 16. O kung kita tiunay nga mga magtutuo sa anak sa Dios, may pagtuo kang Kristo dan mabatunan ta, dili lang ang kalinaw, kundi bisan ang kaluwasan. Ngano? Ang kaluwasan nagdulot sa kalinaw. Ang pagtuo nga nagdulot sa kaluwasan, magkadulot kanato sa kalinaw. Marcos Kapitulo 5, versikulo 34, Lucas Kapitulo 7, versikulo 50. Kini nga kalinaw mao ang magahari sa atong kasing-kasing o una-una. Colosas 3:15. So kung diharian kita sa kalinaw nga gikan sa atong Ginoong Jesucristo, kalinaw nga gibilin sa atong Ginoong Jesucristo, dan kini nga kalinaw mao ang maggoberno, mao ang magahari sa atong kasing-kasing o una-una.
O sa ingon, dili na akong tatakangay, dutlan pa o mga suliran. Dili na akong dutlan pa o mga kasakit. Tungod kay ang atong kaluntungan sa Diyos Amahan, sa Diyos Anak, o sa Diyos Espiritu Santo, igo na nga kalinaw. Muna, angay natong palawan sa atong Panginoon o pagmamalanong diha sa pagsusi sa atong pagaling. Do we truly have that relationship, that close relationship with God, with the Spirit, with the Lord Jesus? Dugang nini mao ang kalinaw o ang pulong sa Diyos. Kung gusto ta na kanunay mamintinan ang kalinaw nga gibilin sa Dios kanato, gikinahanglan usab nato ang mintinan sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ngano ang pulong sa Dios naglangkob sa balaang kasulatan nga ang tumong mao ang kaluwasan. Gani gitawag man kini og maayong balita. Maayong balita sa kalinaw. Dinhi gihatagan kita sa dayag nga panahon nga kung anaa kanato ang pulong sa Dios, kung ang pulong sa Dios labas kanunay sa ato kasing-kasing una-una, dan mahuptan ta ang kalinaw kay ang tumong sa pulong sa Dios mauman ang kalinaw. Maayong balita sa kalinaw pinaagi kang Kristo nga mao ang Ginoo sa tanan, the Prince of Peace. Ginoo sa tanan. Mga Buhat, Kapitulo 10, versikulo 36. Abang mapuslano lang ang pulong sa Dios kung kini atong higugmaon diha sa atong pagkinabuhi. Kay niini wala yun kita'y kapandunan. Kung di kumaon talang ang pulong sa Diyos o kinabuhion, matod ni Haring David, wala yun kita'y kapandunan. O kay walay kapandunan, walay guilt feelings. O kay walay guilt feelings, walay kahangawa, walay kago, walay kahaso. Salmo 119, versikulo 165. Gani gimanduman nga di lang kita basta mamimati kaha magbasa lamang sa pulong sa Dios, kung dili buhaton nga kung sabton kinabuhion kini. O sa isulti ni Santiago, be doers of the word and not listeners only. Kinahanglan nagkinabuhi kita sa pulong sa Diyos. Dili lang kini basta atong paminawan, dili lang kini basta atong basahon, kung dili atong yun nga kinabuhion. Unsa ang atong napaminawan o nabasa mahitungod sa pulong sa Diyos. Kamanduan kini. Juan, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 22, itandi sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 13. Kamanduan nga ang pulong sa Dios atong atimanon nga makanayon diha sa atong pagkinabuhi. Ni ini nga kahimtang atong mabatunan ang kalinaw kay ang maayong balita man sa kalinaw. Himandog kini gani gikinahanglan. Santiago Kapitulo 1 versikulo 22, itandi sa Roma Kapitulo 2 versikulo 13. Dugang niini gikinahanglan nga matisok ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing tungod kay makaluwas kini kanato. Kinahanglan gyud
nga ang pulong sa Dios itisok sa atong kasing-kasing. Kay kini makaluwas ka nato. Naiboy ba na? Santiago 1:21. O aron matisok kini, gikinahanglan ta ang pagpamalandong sa pulong sa Dios sa adlaw o sa gabi. Kaha sama sa pagpamalandong ni hanging gabi, diin siya mismo nag-aasoy nga siya namalandong sa pulong sa Diyos sa adlaw o sa gabi. Salmo Kapitulo 1, versikulo 2. O kaha sama kang Josue, sama kang Joshua, nga namalandong usab sa pulong sa Diyos sa adlaw o sa gabi. Joshua o Josue Kapitulo 1, versikulo 8. Sagad na to, ini kagabi, amot o bubasa pa matag Biblia o na mato. Kung kundi naman ta mapabasa ang Biblia o na mato, tingali inighigda na to, sa di pa ta mapunder ngadto sa pagkahinano. Di man malikayan nga inighigda na to, buhi para ito una-una na kung iwason ko na ako o gabas ko kay kamugay nito kung matingaling wato o munisipyo kay follow up sa ako application sa permit tukat 3 o niya mo na ito una-una ka mo o kaha ang itong naunang kagwa pa niminggan kagwa pa o sa mga babae sa guwapo yung Diyos Tomas o samot ng Tosip Pilyo muna ang nanunoy Miss Pilyo sa lapihan sa may bayo gihadla kami sa mga manunod kung ikaninyuhan kami sa kuyo-kuy sa hangin murag mo na atong mga muna layaw ng mga kauna-una apan alang ni haring gabi adlaw o gabi ang iyang pagkamanado mo man gani nga importante nga sa dili patama to pulong sa Dios panalitan let not your heart be troubled believe in God believe also in me in my Father's house are many mansions if it were not so I would have told you I will go there to prepare a place for you. Juan 14, 1, 4. So inihigda, induta na yun. Ang pagbiya kaya ni Kristo, induta na mauna ng pagkanda ng pagbiya. Alam na ko dito sa balay sa Diyos. Kung sakay, hitsura sa balay sa Diyos. Dili ko tingali sama ng among balay dili. Na tingamulong ang Casillas. Mansion. In my Father's house are many mansions. Makakita ka o mga bela nga manindot kayo, mga pastilan ka mga pindot ng mga balay. Magtanaw ko sa hayo ng mga bela, display ng bela. O, bitay na ako yung balay ng nani. Basin ka, sa di pa kong ubiya, di pindutan na makatinin kong bela. Di ka siguro. You cannot symbolize a man under the macro tree, but in English ni Moa. So, iyon yan ba? Maunta na atong pamaldungan. Ang pulong sa Diyos unta, maoy naa sa atong una-una, adlaw gabi o matagkaroon niya. Kung doon na may teksto sa Biblia na atong mabasa una tamo higda, mo-recommend yun ko na mubasa mo o pipila ka bersikulo o mahimo mubasa mo o kining ana mo Biblia. Na may hutong-hutong nga kasi mukabasa na mo usa ka topic. Unya, dahil higda inyong aninaw. Pida no? Dili man din maayo na magsigit at tuto o bagay nga nagbikini unya
Dibila po ang kalaw ay sa una-una kay nanapaw ng diay ko. Pagkanindot ba? So pagkanindot ba? Pero ang problema mo, doon na ba kita niining disiplinaha? O kung wala kita niining disiplinaha, nagpamatuod lamang kini nga wala kita'y gugma sa Diyos. Kay matod ni Kristo, kung ikaw nahigugma ka nako, kung kamo nahigugma ka nako, buhaton ninyo ang akong kamanduan. Buhaton ninyo ang akong kamanduan. So kung doon na kita igugma, buhaton nato ang iyang kamanduan, ug sa mao nga kahimtang mabatunan ta ang kalinaw, ug kana nga kalinaw dili tiaw tungod kay kalinaw kana nga nagadulot og kalipay dili lamang sa atong panaw nining kalibutan kundi bisan sa atong paglaom sa laing kinabuhi nga mao ang langit nga gitagana sa Dios niadto iya mga magtubo. Dugang ni limaw nga gitahasan kita dili lang sa pagpaminaw, dili lang sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, gitahasan ta pagpaambit usab niini ang makabuta ang kalinaw. Dili lang diay basta namati ta, nakabasa ta sa pulong sa Dios, kinabuhion ta kini. O dili kay basta naminaw ginabuhion ta kini, idali ta kini ngadto sa uban. Ipakig-ambita ang pulong ngadto sa uban. Dunay prueba na Mateo Kapitulo 10, versikulo 7, Marcos Kapitulo 16, versikulo 15, Episo Kapitulo 6, versikulo 15. Osmon ko, Mateo 10, 7, Marcos 16, 15, Episo 6, 15. Mga versikulo kini nga naghatag kanato sa kasayuran nga ingon nga mga Kristiyanos may tahas kita, may mission kita sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Ug niini nga tahas anaa nagauban ang Dios ug ang iyang kalinaw naganulot kanato. Ang ikaupat ni mao ang kalinaw o pagampo. Kalinaw o pagampo. Ang kinasingkasing nga pagampo nagadulot sa kalinaw. Gani gidasig man ang pagampo uban ang pagpasalamat aron sa paglikay sa kabalaka o aron ni ini mutunhay ang kalinaw. Osmon ko ang kinasingkasing nga pagampo nagdulot sa kalinaw. Gani gidasig man ang pagampo uban ang pagpasalamat aron sa paglikay sa kabalaka o aron ni ini mutunhay ang kalinaw. Pilipos Kapitulo 4, versikulo 6. So ampo ginayta diha sa atong pagampo mutunhay dinay ang kalinaw. Ilabi na kung atong pangayoon sa Dios nga Lord, itumot intaw nga magpabilin ang kalinaw nga imong gibilin kanako, ingon nga imong magtotoo, ingon nga imong niluwas, ingon nga imong gigasahan sa grasya sa kaluwasan. Itumot intaw o Dios nga ang imong kalinaw mag-aawit sa akong kasing-kasing o una-una aron dili na ko hidutlan o kaguol, dili nagdutlan o kahangawa, di nagdutlan o kabalisa, di nagdutlan o kahadro. We must pray for peace. Inner peace, inner quietness of the heart and of the mind. And that is absolute peace. Labi pa kay buhi pa ta
ug niya kita ni kalibutan nag-atubang sa nagkalain-laing hagin sa kinabuhi. So agi o pagtapos ingnon ko, ang Biblia nagaasoy nga ang Ginoong Dios nagahatag o kusog sa iyang katawhan o nagpanalangin kanila sa kalinaw. Ang atong Dios wala lang maghatag o kusog sa atong mga kalan, iya pa yung gidugang niini maukusog ang iyang kalinaw. Iya kining panalangin. Salmo Kapitulo 29, versikulo 11. Ug tungod niini gimando alam kanato nga pasiugdahan ang kalinaw. We must live in peace. We must initiate living in peace. Pasiugdahan ang kalinaw nga kung sabton manguna kita nga magpuyo nga malinaw tungod kay kini magabunga o kalipay. Ang atong pagpuyo sa kalinaw magabunga o kalipay. Proverbio Kapitulo 12, versikulo 20b. Sundugon ta ang kinabuhi sa tao na dili masaway, sa tao matano. Ingon na ang maong matang sa kinabuhi may kalinaw ang kaugmaon. Living with good reputation and blemished character, maghatag ka na to sa hayag nga kaugmaon nga magadulot sa kalinaw. Salmo 37, versikulo 37. Hinaw nga ang Diyos magpanalangin siyang puno nga atong dalusahan sa pagpapalagay.